buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panumduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Sang forever, Ate Didin, magpaabot ba ka ko mabalik ng akong boyfriend atong paminawon ng kaagi ni Jonah. Ever Terrace, Ate Didin. Sugo sa may kamatasan, mayong hapon nganha kanimo, Ate Didin. May nga masab sa mga suki nga mga tikamanaw. May hapon sa mga suki nga mga magtatampo nga sama kanako. Sa mga mutambag karon sa akong problema, salamat daan. Labi na kanimo, Ate Didin, maraming salamat po sa makanunayod nimong paghatag o kinabuhi pagtagad sa among mga suwat nga among gipadangat ya kanimo. Usahay makapangutana ko kung asa ba ang forever? May forever ba? Tungod kini sa akong nasinatian nga problema, Ate Didin. Kadaw sa murag nawad anak ko gana nga magpaabot og mudumdum nga maghuna-huna, Ate Didin. Nagkada bang angay bang paabuton ang lalaki nga misaad ka na? Sa printer na wala pa gigamit. 34 anyos baya akong pag-iigon na karon, Ate Didin. O gitago lang sa pangalang Jonah. Ang akong problema may tungod kini sa akong boyfriend, Ate Didin, nga usa ka siman. Namalayin na biya siya na ako, ate. Nagkasabot na ang pamilya niya, pamilya nako, nga magpakasal na kami duha. Nanay petsa, nanay buwan, nanay tuig. Maayo ba kaayo ang among panagsabot ni adtong paglakaw niya, ate? Gilugangan pa nako usab sa pagmaymay niya, inubanan sa ako ang pagsali ko sa niya. Ako siyang giingnan nga constant communication. Lipay na ko, ana. Aron masayod ko kung unsa ang iyang lakaw, trabaho, kumusta siya. Sama usab niya na ako, Ate Didin. Makamonitor siya. Siguro mga first 8 months sukad sa iyang pagbiya, Ate Didin, sa iyang pagtrabaho. Hapit na lang siya unta mabalik diri sa atong probinsya kay mahuman ang iyang kontrata. Panalagsa naman magparamdam na ako, Usahay gani maghuna-huna ako, what if adunay nahitabo niya? Mga ginikanan usab niya, mga paryente akong pangutanon, mga ambot lang usab. Murag hangin kaayo alang nako, Ate Didin. Murag wa siya nagpakabana diri nako
Kung unsang posible na kong pagabation, niining walay communication nga iyaha kining ihatag nako. Kuday. Ano yan, Mak? Baba. Makita. Bye. Akong gipangutan ng akong best friend nga igagaw at dito. Matod pa niya, di daw ko time nga nag-communicate. Kunya, ningon daw ko nung akong boyfriend nga naa siya'y problema. Pero ako, nga iyang girlfriend, wala akong masayod nga nung na siya'y problema at dito. Sa laing tao na lang ako, nasayod nga naa siya'y balatian ba siguro? Nakaproblema siya sa laing babae? Gingan po ko sa iyaan nga tingbon lang nun ako ang paghulak. Kay moabot ra kuno ang iyang pagumangkon. Dili ko bata ti nga tratuhon og ingon ana ba. Nanginahanglan sad kog kasiguruduhan nga naapa ko'y hulaton. Kaya ako ra bang nadunggan at din ang kanhi usab niyang girlfriend gibuwagan o giingnan nga pangita nga naglain. Mao tong panahon nga nasulod siya sa akong kinabuhi ang akong boyfriend te. Nahadlo ko, basin mausab kini ang iyang buhaton ako. At din dili baya lalimag kunahuna unsa itubag sa akong mga kaila, mga ginikanan, mangutana kun kumusta na. Usay gani mamakak na lang ko nga okay ra. Akong giuna-huna ti nga wala ako nagkamatanon. Taas na akong edad, tanahan po ko, kabaton og pamilya. Ubay-ubay sa mga lalaki nga nangahas sa pagbigas sila marahang hindi ka na ako. Pero never na ako gi-entertain at din kaya na ako gipaabot. Mao nga hangin kaayo ko karon. Murag ako lang ang nag-care sa amo ang sitwasyon sa ako ang karelasyon. Siguro karong bulana at din kung dili good siya mo contact na ako. Kung wala ko'y laing way, kung dili mo gimok ang iyang paryente, ang iyang maginikanan mo na akong prangka. Yes, ang kaulaw na iray pagbaliban. Alang-alang pugkog magpakaluoy, nga pakaslan ko nga mawa naman maning kamot ang akong boyfriend sa pagkontak na ako. Sakit ug makaulaw. Apan ako'y mahimo. I have to accept the reality nga mao kini ang akong gidangatan nga usa ko sa mga nabiktima sa akong boyfriend ate. Adunay mga lalaking ingon yan nga pasaligan ka, nga pahulaton ka, nga pamalayan ka, pan wala di ay katumanan. Ngayon, adunay mga lalaki at din nga maayo kayo mamakak, mambulatik, magpakaruing nun. Ngayon nga tao pa man ang matang sa lalaki nga sama sa akong boyfriend. Mao kinaginungdan nga nung may palanog ko sa akong problema karon. Angay pa ba kung nga maghulat kaniya o magsalig sa tugon-tugon sa maginikanan nga paabuto na daw kuno ko? Normal ka kini nga sitwasyon nga akong gidangatan at din. At din mo kini akong problema. And dili lalim
ang kasakit, ang kayugot, ang kahiubos sa akong gipati. Salamat lang na, Ate, sa paghatag mo kinabuhi pagdaghan sa akong swathambo karon. Anhiraw ko to og daghan kay salamat sa mangutambag na ako. Kanimo matinahuron, Juna of Negros Oriental. Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog og pagkunasman, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalog. Kini ang yung bus nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.